Sa, dapita dari. Batik na dili ko mag-usab-usab og laglaag aning watay. Pagi signal rin sa pag Google Map na to ani. Kuya. Sig samok-samok bi. Ay nagyog tingog-tingog dambing eh ganihan ta si lakaw rito tuyok aning asang daan ani. Di pa kita magkasinabot ang duha. Unsa na may taon ning kinabuhi ah. Sunod dinhi ko magyug-kuyog nimo. Naliligaw na nga tayo. Unsa naman yung taong kadaming ay? Ikapoy bi ako dambing nya mag ari-ari sa kag pang ligaw-ligaw nako. Utok ni mo ay. Naliligaw tayo. Di lagi ka pwede manguyab nako. Unsa man ko ay? Ligaw mata pang kung sa laing laki kaya na nimo nga naon ra largo ako lahi ko. Samtaon ka may mag-isiboy ni. Uyab eh. Saan tayo dadaan? Naliligaw na nga tayo. Naliligaw na nga tayo. Hoy, FYI, di na mahitabo nga magpanguyabay tang duha. Isang pagkitang randuha rin dapita, why mahitabo na to? Di na mahitabo ang naa sa muna huna. Hindi kita naintindihan. Baliktarin mo na lang kaya to. Ano mang, saan naman taong kayo, gabiga man siya maayo, manghubo man hinuon. Dungo karon. Ano yun? Naitingog sa bata. Bata? Anong naitingog sa Gubat bata? to! Walang bata dito! Gubat! Gubat, marang yabag bata, dili, wala na gubat, marang kagpahong. Gubat to nga! Wala nga bata! Ang gubat to as buhol. La. Tabi. Nagitaan ni patay. Wa ba ka tatagui sa Hala, uso ra bang tagu-taguan ron. Tagu-taguan? Kaya pala naisip mo may bata. Gubat nga to! Wala ngang bata! Igo as kung kumo ron sige ingon niya gubat. La. Ako. Nanaligaw na tayo. Kung nga man gani ka nagpuyo sa dumdumi may sa kanang agianan bahalag siya ipabilin ako magkauli lang. Baliktarin mo nga to, baliktarin mo Ay, yan. lagisig panghubo kasi na nga ko, naliligaw nga tayo. Naglain ang ganyan ako nanimbaw ito kung balhibo ikaw pa biga pa yung unahon ni mo. Tani mo ka. Unsang taong ka? Sige na, dito tayo dadaan, dali. Di ko ikaw diha pagsulo diha. Naidahan tuod diha. Anak-anak na imong color diha. Pahong kamu. Saan ka ba dadaan? Doon o doon? Kay bawo ko mukiyod ay kog tudlo eh. O ganahan ka, wa ko ganahi, wala na sa kong gana ron ng anak-anak kay ang ako ang makauli ko sa mua. Ikaw diha ano na. Sa balian ti kag tuod anak dire. Anak-anak nagmaayo mong color dire. Mauwasan ka. Bastos ka talaga. Ay tuod. Kini ay. Oh. Diha, waton ti ka. Oh, diha. Ano gagawin ko dito? Na. Konsulta ning camping-camping. Hirapan ako sa tumang kalisod dito. Walang tarong agianan. Sus, napakalisod agian dire. Anong? Wait lang, saan ka ba pupunta? Si gunit-gunit ako kapuya biyanin mo oy. Ang sakit na ng ano ko. Unta. Ipaod nagmayo diha. Ako na. Ako nakakapuya na ako dito sa wala na tayong agianan na makitaan. Oh. Hindi li maaari to. Hindi li maaari. Sabi ko nga sa'yo, baliktarin mo yan. Ay, yun, Kasi nga, kapuya, wala naliligaw juga na natagbo. tayo. Pagkita tagbo atong tuo dito. Ano ba? Gusto ko na umuwi. Bahala rin ka diha. Basta ako Tignan mo. sobrang nabalaka ako dito. Madilim Baka na hindi yun. na tayo makauli. Meron akong mga naririnig. Krek sa mong mata. Hala ka rin mo nga kapag sunod ay nadyog ko galgal-galgala ng camping. Hindi na ako musugot. Maglibang. Mag Maglibang ka. Maglibang ka muna dyan dahil tatain mo na ako. buang ka. Ikay kalibang diha. Mo kag amaw. Among mo di ta kalibangon, palibangon ta. Ikay kalibang diha ganahan ka. Maglibang ba? Maglibang ka muna. Ikay kalibang lagi diha ganahan ka. Naunsam ni siya ay kapuya ni sig balik-balik. Kalibangon ta si di ta kalibangon. Nahihirapan Mura man ango-ango ni mga Tagalog eh. Tara na. Uwi na tayo.
Wala may hangin. Ay, ahak yan eh. Saan naman taon eh? Sige na, baliktarin mo na yung damit mo. Kasi nga, Kanihar jud kada na binga. ano na tayo na, tawag dito. Dah. Malapit na tayo sa ano. May naririnig na ako. Helikopter. Ala, helikopter. Bobo. Hindi, pambot ata yun. Boot. Tanawa ko nog bot ba ang tingog? Helikopter man. Bot. Helikopter. Baliktarin mo na yung damit mo. Bilisan mo. Para hindi na tayo maligaw. Bilisan mo, dali na. Ikaw ba Dali na, madilim na. Kanihar jud ka. Sige, pagbigyan ti ka sa imong kagustuhan ha. Kay ganihar jud ko naglagkot imong puslan man nga saag na ta. Ani? Bastos ka. Bahala sa buhay mo. Dali. Oh, mudagan man di ay diha. Aw kay saag kag samok. Aga mo sige panghubo nagtuog og. Da. Dagali iya tagole. Panghubo.